Kay kamuman nagpadayon sa pagsuporta sa atong mga programa at proyekto dinhi sa DXDC kasama. Amo nang i-anunsyo ninyo karon ang atong mga nominees o ang katong mga nag-nominate usab alang sa inyong idol na teacher. Because nagtuo kami sa RMN Foundation nga ang paghatag og recognition sa atong mga magtutudlo dili lang atol sa bulan sa National Teachers Month or National Teachers Day or World Teachers Day. Apan adlaw-adlaw mga kasama dapat nato ni silang i-recognize kay daghan kaig nga abroad mga kasama gamay na lang nabilin sa Pilipinas. So niya na ang 5 ayan nga atong napilian mga kasama na ginominate ninyo nga mga idol teacher ninyo. Kini usa ka proyekto sa RMN Foundation maghatag og kadasig sa atong mga magtutudlo kay kung dasig si ma'am o sir maayo kay na mo tudlo sa atong mga estudyante o kung maayo ang pagtudlo sa mga estudyante, maayong kaugmao nagpaabot sa atong mga anak. Ania ang atong gihimong interview kay Mark James Masayon nga nag-idolize kay Ma'am Elsa Rato. Mayong adlaw mga kasama uban nato karon ang usa ka estudyante nga nag-nominate sa iyahang paborito or idol nga teacher alang sa ato ang proyekto sa RMN Foundation nga idol ko si teacher. So ato siyang hinabiot karon. Hello, ngayong adlaw, Kang. Unsay pangalan nimo ka? Mark James. Mark James Masayon. Masayon. Masayon and Yes, ma'am. okay, sige. Pila edad nimo? 14 years old. 14 years old. Ginominate nimo si kinsa gani? Elsa. Elsa Tirato. Tirato. Okay. Unsa siya? Teacher nimo siya sa Aralpan. Aralpan. Advisor pud nimo siya, dili? Yes, ma'am. Advisor pud nimo. Okay. Safe. Unsay grade nimo? Grade Grade 8. Favorite nimo siya na teacher? 8. Yes, ma'am. Nga naman. Taas nagpasensya. Di ay nga nakasulti mga nga taas siya pasensya. Nagkamadlong dai ka. Saray. Usahay. Pila day ka buki mo ang teachers? 8. 8. Pero nga nang sa 8 si mama na imuhang napili nga i-nominate. Siya may lahi. Lahi. Lahi in a sense nga buutan si ma'am or unsa ba siya? Buutan. Kanya taas og pasensya kay makasabot siya nimo or unsa ba? Sabu. Di siya masukod ayon. Dili, ma'am. Katawar siya. Makatawara. Kanya maayo mo tudlo. Yes, ma'am. Kasabot na. Madali lang ka makasabot mo nga siya ay mo napilian. Okay. Sa unsa may imuhang nasabtan daw guys? Sige daw. Unsa may imuhang na remember sa iyang gitudlo. Kay para kung makakita si ma'am karon, unsa may ma-remember gid nimo bisan isa lang. Aralpan. Geography ang pantao. Europeyang pantao. Okay, salamat kay sa pag-nominate. Hauban pod niya karon ang iyang mama nga namaligya og corn dog. Te, mayong adlaw. Sa may kasulti nimo te nga imong anak nag-nominate sa iyang teacher. Unsa tay mo ingon gid natin nga parang sara siya mo ato? Panagsa lang siya mong pili ang teacher. Panagsa lang mapili. Murag kuan sa iyang kasing-kasing ba? Murag dugulas ang kasing-kasing. Suod gid sa iya. Tinuod gid sa iyang kasing-kasing. Okay, sige. Salamat kaayo. Te, sa pangalan nimo te? Si Sterlita M. Masayon, ma'am. Starlita M. Nasayan. Okay, sige. Balik ta kang kuya. Kuya, kung nagdanao karon si ma'am, unsa may message nimo kay ma'am? Ay, ma'am. Unsa ba? Salamat kay ma'am. Imong pagsabot kamo Tay palayon nimo yung kabutan. Ma'am Elsa, ikaw ang idol kong teacher. Ayan, Ma'am Elsa Rato of Daniel R. Aguinaldo National High School. Ginominate ni Mark James Masayon, grade 8, mga kasama. So, congratulations kang idol nato na teacher, si Ma'am Elsa. Straight to the point. Napailain mga kasama nga estudyante nga nag-nominate. Ani ang mga kasama si Paula Marie Gerigay, nag-nominate sa iyahang idol nga teacher from Davao City National High School. Straight. Mga kasama, naata karon live dinhi sa Davao City National High School. Diin usa ka estudyante ang nag-nominate sa iyahang teacher alang sa atong nagpadayon nga idol ko si teacher. The Tatak RMN Recognition 2024. O kauban nato siya karon. Hi! Mayong adlaw! Gusto mo ang pangalan? Paula Marie Garigay po. Ano to? Paula Marie Garigay. Paula Marie Garigay. Gusto mo ang grade? Grade 10 po. Grade 10. Okay. Naka sa honor class, no? Yes po. Wow! Grade 10 nakakarang. Sige. So, nag-nominate ka o teacher. O sa name ni teacher? Ngayon mo ginominate? Si Sir Bartolome Ostia po. Sir Bartolome Ostia. Teacher, hindi mo siya sa Grade 9
9 po, advisor na. Grade 9 advisor. Okay, nganong si teacher? Sige daw, i-focus na siya. Si Sir Bart ang gipili na ko as ginominate na ko for this guy. Dagan jud mi na like nakuha sa iya ha. Kaya for karon sa grade 10 nag-ano mi karon like nag-improve mi kaysa tong sa grade 9. So at saka gitudlo sa ni sir dili lang sa iyang subject na gi-specialize in kundi ano pod life lessons pod niya. So, katura, ganahan ko sa iyahang teachings and nga to. Ano sa iyang gina-teach na subject? ESP, Education sa pagpapakatao. Oh, okay. So, grade 9 pa nimo siyang teacher. Pero karon nga, grade 10 na ka, naagyan po na ang iyang teaching side. Yes. So, naka-help sa imo ha? Yes. Wow, sige. So, siya imong ginominate. Idol nimo siya? Yes. Yes, sige. So, yung message nimo kay sir? Sir Bart, unta, malipay ka sa akong nomination. Kay, ako dyan imuhang influence ako, imbis like, last year pa lang, last school year pa imuhang teachings. So, that's all. Love you, sir. Magkita na santa. Yeah, ayan. Sige, salamat kaayo for nomination. No, nominating ay mohang teacher din sa Davao City National High School. Thank you very much no kay Marie or Paula Marie Gerigay mga kasama, grade 10 student from Davao City National High School nag-nominate sa iyahang teacher. Inpod nga dakong eskwelahan dinhi sa atong dakbayan, ang Santa Ana National High School mga kasama. Diha sa may Damasos, Suazo Street sa may poblasyon gihapon. Usapod gihapon ni ka grade 10 student and usa gihapon ka honor student, no? Ang iyahang gi-nominate si Ma'am Flor Deliz Velasco. Ang nag-nominate si Maurice Charles Almares. Ayan, ngano kaya? Mga kasama, uban na po nato ang lain nga estudyante nga mag-nominate sa iyahang teacher, no? Idol nga teacher alang sa idol ko si teacher sa RMN Foundation. Ayan, hello, maayong adlaw. Hello po, mayong adlaw. My name is Maurice Charles J. Almares from Santa Ana National High School, Section Lapu-Lapu. I'm 14 years old. Ayan. So, naa ka sa honor class? Apo. Lead section. class. Wow, sige. So, kinsa imuhang gustong i-nominate na teacher? Ang gusto po na ko i-nominate is our advisor, si Ma'am Flor Delis Velasco po because po she is so kind, she's beautiful, she's brainy, and she has everything po. Wow. Why do you say so? Ano nakasulti ka? Like, out of the many teachers na imuhang na-under ka or subject na na-under ka, ano si ma'am? Unsay naa kay ma'am na, of course, tama po dito ng teachers, pero what makes ma'am, sa niya? Ma'am Flor Deliz special good para sa iyo? Ano po, ma'am? She treat us po sa kaning buton man dito sa mga ma'am tapos. Tapos kaning gina-feel niya ma'am nga kaning murag anak namin niya ma'am ba tapos dili mi niya gina-feel nga kaning lahi mi sa uban mga students. Okay, so ma-feel mo sa iya, dili lang ang knowledge ang iyang ginatawag sa inyo, but ma-feel mo ang connection, emotional attachment. Wow, sige. So, do you think na kung maayo ang relationship ni ma'am o sa estudyante, kay mas ganahan magtuon ang bata, ang estudyante? Opo ma'am. Okay. Kaning ano man jud ka ani ma'am kaning ma-motivate ka na mag-learn tapos mahimo pod ni mag-inspiration imong teacher. Wow, sige. So, siya imong ginominate na idol teacher. Okay. Unsa ginatudlo nga subject ni ma'am? Filipina teacher. Filipino pala. Sige. Tagalog pala siya. Okay. Unsa imong mensahe kay ma'am? Message nimo kay ma'am. We, the Lapu-Lapunians po, are so proud of you and we are proud to be the students of Ma'am Sardinas Velasco. Thank you, Ma'am Velasco. We love you po. We love you and the Lapu-Lapunians. Thank you very much si Charles, no? Maurice Charles Almares, mga kasama, grade 10 of Santa Ana National High School. Ginominate niya si Ma'am
Flor de Liz Velasco alang sa idol ko, si Teacher. Ganina mga high school students man to na ay nag-nominate sa ilahang from college, no, na mga estudyante mga kasama. Sige daw be, ato ang unahon karon si si Cara Estores mga kasama, third year college, no, sa University of Southeastern Philippines, usa ka business administration student, no? Iyahang gi-nominate na idol daw niya nga teacher si Sir Roland Bokog. On lain na pod nga teacher no, or magtutudlo kinsa gi-nominate sa usa ka estudyante ang atong ginabiyon karon kung anong si ma'am or sir ang iyahang gi-nominate. Ayan. Hello, mayong adlaw. Sige, unsay pangalan ni ma'am? Ako dahil si Cara Jane Astorias from College of Business Administration of University of Southeastern Philippines. Wow, ayan. Sige, so business administration. Yes. Alright. Sige, ma'am, kinsa imong gustong i-nominate na kuan ma'am? Idol nimo na teacher. Sa Idol inyo? na teacher. So far po sa pag-eskwela na ako din sa USEP, si Mr. Roland A. Bocog po from CBA po. He is teaching personnel. Okay, sige. Nganong siya man ma'am? During our classes, mong good ma'am kay kanang gaan kayo siya ka istorya, then dali na mo masabtan ang mga lessons niya ginatudlo o kanang gaan lang jud siya, friendly yung approach sa mga o dili mi maglisod o kung sa kanang nami mga questions or problems regarding sa mga activities kay dili mi maglisod og approach sa iya ha. Okay, so ang iyahang pagkagaan mo ay nakatabang sa inyo na masabtan dayon ninyo. Yes. Alright, okay, sige. So, mao na nga siya imuhang unsa year nimo ma'am? Third year no. Third year na. So, sa kadugay-dugay nimo, major ba nimo siya na student? Major subject nimo siya nga teacher? Yes po, previous year. Okay, sige. So, previous year pa. Yes po. Pero siya ang nag-retain sa imuhang mind. Ganun siya imuhang Yes po, kay since first year po hangtod nag second year may kay siya gyapon ang amo ang prof sa mga sa lain-lain na subject. Yes. Okay, so siya imuhang idol na teacher sa imong Yes, state. Hindi sa USAP. Okay, sige. Kung nagtanaw ron si sir, unsa may imuhang message sa iya ha? Kung nagtanaw nun si sir, siguro kung maingon sa iya is kanang padayon sa pagtudlo kay maayo kay siya sa pagtudlo o kung dili siya mawadan og passion sa paghatag og knowledge sa mga estudyante sa iya ka maayo og unta ka ng daghan pa siya kanang mga tudloan ng mga estudyante kay grabe kay siya og kanang skills og knowledge jud sa iyang field na ginatudloan. Thank you very much kay Cara mga kasama o congratulations no kang Sir Roland Bokog ang atong fourth nominee alang sa idol ko si teacher. Ayan, thank you very much sa mga nag-nominate. And lastly kasama ni akaron ang laing idol teacher no nga gikan sab sa University of Mindanao. Gi-nominate sa usa ka first year student, ang ihang course is Human Resource, si Jolea Sofia Cassandra Naipa. Gi-nominate niya si Sir Ramon Chito Nalangan. Ayan, Sir Ramon. Nganong si Sir Ramon ang gi-nominate ni Jolea, ani akaron si Jolea. Straight So mga kasama, uban na po nato ang lain nga student or estudyante kinsa nag-nominate sa iyahang idol na teacher alang gihapon sa idol ko si teacher sa RMN Foundation. Ayan, hi, mayong buntag. Hello, unsa imong pangalan? Julia Svea. Unsa to? Julia po. Jolea. Ayan. Unsay course ni Jolea? Human Resource Management po. Wow, unsa na imong year? First year. First year. Okay, sige. So, nakay ginominate na teacher. Ayan, para sa idol ko si teacher. Kinsa man na siya? Si Sir Ramon Chito Nalangan po. Wow, Sir Ramon Chito. Chito Nalangan. Unsa gina-teach ni Sir? Human Resource. So major. Okay. So, daghan magitag mga major teachers no. Nganong si Sir man jud imuhang napilian? Wala ko kabalo, basta bet lang na ako siya nga teacher. Bet in the sense Dili siya harsh sa students. Tapos, hindi ko siya ma-explain basta buutan siya sa students. makasabot ka sa iyang Yes the way po. siya mag-teach. Okay. Dali ra kay masabtan iyang teachings. So Okay. approachable Yes siya. po. Yeah. Unsa pa ang dili nimo malimtan nga gitudlo ni sir sa inyo, sa imuha? Sa inyohan nga ikaw dili nimo malimtan. About sa human resource lang din, how you handle your applicants. Yes po. Yan Okay. So pag deal sa mga applicants. Okay, HR man na mo ang course na. Okay. So grateful yun ka kay sir sa iyahang
sa imong na-learn sa iya. Yes po. Hi sir, belated happy Teachers Day and salamat sa tanan na pagtudlo sa amua. Thank you din sa patience sa gihatag nimo sa amua. Last contender, ito, last student no, nga nag-nominate sa iyang teacher from University of Mindanao, si Jolea Sofia Cassandra Naipa, o congratulations kay Sir Ramon Chito Nalangan. Ayan. Kinsa man ni sila ma'am o sir, ato ni silang i-surprise mga kasama. Ato silang bisitahon sa mga tulunghaan o ato silang hinabion o atong ihatag nila ang atong mga pahalipay kasama sama sa cash o syempre ang plaque of recognition alang sa atong mga ma'am o mga sir kinsa naghatag sa ilahang gugma o dedikasyon aron tudluan ng atong mga kabataan mga kasama. O syempre katong mga students nga nag-nominate, naapod sila cash prize nga atong ihatag sa ilaha mga kasama kay pagpasalamat pod nato nila. So atangin ninyo ang sumpay ning atong tulumanon. Bitaw, ang idol ko si Teacher Kasama, the Tatak RMN Recognition 2024 o sa kaproyekto sa RMN Foundation. Straight to the point.